Son? Ibig sabihin, tayo ba nagkakilala na bawat isa? Di pa. Pag-abi-abi, napinig kami itong taga Bicol, taga Maynila, wala mong Maynila rito, taga Cavite. Sana medyo naka-fellowship ninyo ang atong mga kaigsunan diri. Story-story, kailan mo? Mga taga-dinhi, mga kaigsunan, kailan ba nagpamunag itong mga tawanan dito? Kilala niyo ba? Sa ilang galan. Naupangan yun kita, sukat karon magkahigala ay yun sa matag usa kay dako kayong kahimayaan sa Ginoo makita mga nagsuon sa landline dapat magka-iusa diha, magka-abi-abi. Karon sa atong pagpadayon sa atong pagtuon karon sa pulong sa Dios, ato na punta sa usa ka maayong higala. Ganiha atong nabatian, sabta nato pag-usa kamaayo katong mahimutang sundalo sa Ginoo. Aron karon ato napunta sa usa ka maayong butang nga kita mahimong magkahigalay sa usa. Atong pabasahon ang atong Biblia sa 2 Timothy chapter 1. Ikaduhang Timoteo kapitulo 1. Ina atong basahon ang bersikulo 16 ngadto sa 18. 2 Timothy chapter 1 verse 16 to 18. Nagaingon, hinaot kaloy-an unta sa Ginoo at panimalay ni Onesiforo. Kaysa makadaghan ako iyang gihupay, wala niya ikaulaw ang akong mga talikala. Inunuan sa iyang paghiabot diri sa Roma, gikugihan gayud niya ang pagpangita kanako o hingkaplagan niya ako. Hinaot ang Ginoo magatugot unta kaniya sa pagkakaplan sa kaluoy gikan sa Ginoo ngadto madlaw. O ikaw nasayod pag-ayo sa tanang pag-alagad nga iyang gihimo diha sa Efeso. Mo kining pulong mag-amputa may suot. Dalay ko na mo amahan, salamat sa imong pulong nga mo'y maghatag kanamo og kahayag sa among pagpanabot. Ito mo lang imong suga sa among tilan o kahayag sa among dalan. Dalan paingon kang Kristo nga among manuluwas. So binaot pa. Nga nining kinabuhi kami magbalaan sa among kinabuhi. Kung dili kami masalawayon nining kalibutan. O pero magtaga Lord, tuli kami sa imong kamaturan, pinagi sa imong pulong nga mo'y isay-say sa among kaliwala nga kami Lord. Manag-igsoon o dili kay magsuon kundi usa ka higala. Naot pa nga kini mo palang buon sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing. O kung sa'y buot pasabot, yan yung maayong higala. Kini among pagampo, dala mo sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Dili ato mabasa, si Pablo nagsulti dire, nga sa iyong pagkapriso dito sa Roma, mingaw kayo ang iyong kahintang, naginusara siya. O niyang prisuhan ra ba, kay guot kayo nga kwarto, guot, ngit-ngit. O niya ang bintana, tuwaras tumoy. Taasa kayong ang bintana, tuwid gamay lang ang iyang bintana. O niya ang iyong higdaanan, maupod ang iyang kahianan, maupod ang iyang kalibangan. So, naagit siya sa kaluluoy nga kahintang. O niya, why biduaw kaniya, wasay amigo, so naagit siya sa kamingaw, mag-antos. Apan, dihay usa ka tao, nga nalingkamot yun, nga miduaw kaniya. Usa siya ka bulumupyo sa Efesus. Tayo kayo ni. Muro nagmiingon din nagtupaingon sa Samar, ang kalayon. Apan gantusan, nining tawhan na bisitahon si Pablo, aron siya dasigon sa iyang kahintang. Ang ngalan niya, mao si Onesiphorus. Onesiphorus, ang iyang tinuod nga kahulugan sa iyang ngalan, mao ang magdaag ginansya, kung di gali, magdaag kaayuhan. Sa manato, gihinganlan ta sa atong ngalan, mao nga ginikanan pagbantay mo, paghatag og ngalan sa inyong anak, kay anak mo na yung kadatan. Mabitaw nga atong usbon ang ngalan karon mga ulitawin niya sama sa hayag ko si Barzibal, ang iyang gitawag sa iyang inahan. Iro. Dili man tawag iro na. Aso. No? Percival, na si Percival.
Nga na po'y uban na lahi. Kinahanglan ang atungan makahatag og kadasig, magdag kadasig sa isig katao. Ako po man, kay reliyoso na akong nanay, managingan lang ko Isidro. Kay anak man ko Mayo 15, din sa Inupakan, diha, man ng San Isidro, Labrador, Dadula. Ang buto sa bot, ang ngalan gyud nato, dunay gyud buot ipasabot. Kinalang sama ni Onesiporos magda og ginansya, magda og benefits, magda og kaayuhan dito sa mga tao nga nanginahanglan og kining kadasig. So kini si Onesiporos may bisita kang kay Pablo gikan sa Efesus ngadto sa Roma. Ngadto way sakyanan, way bus nga aircon, baktas lang, may suon niya, bukid sa kasaka niya na antos yun din tawhanan, kay tungod ang iyang ngalan, iyang gida, na mo iyang ipanginabuhi. Magdala og benepisyo, magdala og kaayo. Kita sa nga ang Kristohanon, kinahanglan atong pagadag-on ni ngalana, na dili ta mapasalawayon. Kinahanglan naagyo magpuyo nato si Ginoong sa Kristo. So kini siya, magdala siya ginansya ngadto sa taong anaa sa kalisdanan. Usa siya kamaayong higala. Karon makita nato sa iyang dunay siya hiyas nga makita nato nga angay gyud natong maipasukaranan sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon. Ato sa tan-awon o kung sa pagkaanindot nang gisulti sa Biblia bahin sa usa ka igsoon, tinuod nga igsoon. Akong pagbasahon ang Proverbio 18:24. Ako na lang mubasa kaya di naman tarot Sunday school. Kami na lang. Kadtong makahigala og daghan, magahimo ni ini alang sa iyang kagalingon kadaot. Apan adunay usa ka higala nga mopabilin labaw pa kaysa usa ka igsoon. Mintas daghan ta og higala, dili kay makaayo ang usahay. Kasagaran maoy makadaot. And dili tanang higala, pare-pareho lang o hunahuna. Apan, yan ang daghan natong higala, naagi usa. Naagi usa, na higala nga mo pabilin labaw pa, kapilit, kapagkit kaysa sa atong igsoon. Kaya atong igsoon, magipagbugno man tayo usahay. Labi ni ng yuta, no? Ning yuta, bisang managsuod na, pero magbingkilay, bahay ning yuta, ning kalibutan, di manintang ato. Bisa pag naimong titulo diha may soon, imo ng yuta tituluhan nimo, apan magbayad lang gihapon ka og tax ito di man na imo sa gobyerno na. So mano mang magbingkil-bingkil man taan na, no? So dunay labaw nga igsoon na thicker than blood ingon sa English pa. Nga mas kuan pa mas pagkot pa hangkot pa gyud ang iyang relasyon kaysa sa igsoon gyud. Napa po yung lain kung sa akong tinuod nga higala, Proverbs 17:17, Proverbio 17:17 nag-ingon. Ang usa ka higala mahagugma sa tanang panahon. O ang usa ka igsoon mataho nga alang sa pagkahalaot. Usahay sa dunay magsuon nga magkabuwag nga wagyoy maayong pagpanimuot. Apan dunay higala nga mahagugma sa tanang panahon. Tingali ko tay higala nga mahigugma nato sa tanang panahon apan doon tay higala nga mao si Ginoong Jesucristo. Siya gyud mo'y makasabot ka nato. Lain pang dapit, Proverbio 27 versikulo 6 nagaingon dinhi. Matinumanon ang mga samad sa usa ka higala. Apan ang mga halok sa usa ka kaaway malimbungon. Kini kunong pag abi-abi ning usa ka away, murag mahigog maka uy kagwapa ni mo dali kabuutan nimo pero ang iyang kasing-kasing to harap mamatay ta. Halos ang tama. Sikon ta diha. Pero maayo ni pamaba, lumian ni buot ta kayo. Mas maayo pa kuno ang halok sa usa ka higala nga matinumanon. I mean, mas maayo pa ang samad. No? May tinumanon ang mga samad sa usa ka higala. Usahay badlungon ta sa katong taong higala nato nahigugma ka nato. Badlungon to kay di niya gusto nakita mga to sa kadautan. Usahay sakit na apan maunay kinahanglan natong higala. Amantigo mo badlong.
kanato. Pero kanto pa yung, ay, ito ko, hindi na, sige na siya. Kuyaw na, no? Nga napag-ilain, yung Biblia, diyan sa Proverbio, 27, 9. Nag-iingon sa Proverbs 27 verse 9. Nag-iingon. Ang lana o ang pahumot nagalipay sa kasing-kasing. Ingon ni Ana ang katamis sa higala sa usa ka tawo nga nahiabot uban ang kinasing-kasing nga pagtambag. Sa English pa sa ESV, oil and perfume make the heart glad. And the sweetness of a friend comes from his earnest counsel. Katukong pagkatamis, no? Pagkatamis sa usa ka higala, makita nato unsaon siya nato, unsaon niya pagtambag ka nato, makita gyud madagdagan. Sama sa lana o pahumot nga kana kuno magkauban, kalamig kayo na. Lana o pahumot nagakalipay sa kasing-kasing. Mao na ang usa ka higala. Dugang pa Proverbs 27 verse 7 nag-iingon, ang taong nag-inusara masulubon, apan kung dunay amigo mapalig-on o mahadasig. So mo ni atong kuano nga di gyud ta mo pahilayo sa uban, labi nagmakakita tag mga tawo nga naa sa masulubon, kita gyud mo'y muduol kaniya ato siyang amiguhon aron siya atong pagkadasigon ug ligonon. Kay ug unsay atong gihimo mao puy pagahimuon sa uban alang diha kanato. Unsay atong itanom mao puy atong paganihon. Nan lami na baning tanumta. Mutanumta ko sa kapugas mais, kung sa may muturok na. Mais. Mais. Kung sa may bunga. Mais. Pila ka lugas ng mais? Daghan. Daghang puso. Tingalin na yung unang kapuso. Pila ka lugas mo sa kapuso. Kag sa kagatos. Imura usa. Maayong binuhatan nimong usa. Maani ka daghan kaayo mga maayo ikan sa mga taong naglantaw kung sa imong kaayuhan. Ngunang mas labaw gyud nga mohimo tag maayo sa uban sama sa usa ka amigo kaysa magpa-sulti-sultig mga dautan. Kay daghang pong dautan maabot ka nato. So nini nang mga butanga dili nagpasabot kung unsa ka maayo ang usa ka tinuod na higala. Atong tan-awon karon ang hiyas niini diha sa kinabuhi ni Onesiphorus. Tungod makita gyud nato og unsa siya kamaayo nga higala ngadto kang Pablo. Primero, ang usa ka higala nga maayo gyud, usa siya ka makugingon. Makugingon. Tan-awa ang giingon diha sa 1:17. 2 Timothy chapter 1 verse 17. Hinunua sa iyang paghiabot diri sa Roma, kinisulti ni Pablo, mao'y nag-witness witness ka nato bahin kang Onesiphorus. Hinunua sa iyang paghiabot diri sa Roma, gikugihan gayud niya ang pagpangita kanako o hingkaplagan niya ako. No? Hingkaplagan niya ako. Pagkanindot ining sultiha sa English, no? Sa English pa, nag-ingon din but when he arrived in Rome, he searched for me and earnestly and found me. Naning kamot yun si Onesiphorus na makita yun si Pablo. Na naman, kinsa man si Onesiphorus sa kinabuhan ni Pablo. Si Pablo mooy nagtudlo kag Onesiphorus. Mooy nag-disciple kaniya. Mooy naghatag sa kamatuoran sa pulong. Busa ang nadawat ni Onesiphorus o unsay naa sa kasing-kasing po ni Pablo. Sumala sa ingon ni Pablo sa 1 Corinto 11 versikulo 1, mingon si Pablo, sundugan ninyo ako sama sa akong pagsundog sa Ginoong Jesucristo. Busa, kung kita maminaw usa ka magawali, tan-aw na to eksakto bagyod ang iyong kinabuhi. Siya gyud nagsubay ba sa kinabuhi ni Kristo? Kaya kung siya nagsubay kinabuhi ka Kristo, siya po makapaghatag po siya o maong kinabuhi ngadto sa mga tao nga iyang gipantun-an. Mao ni si Onesiphorus nadayag lamang diha kung unsay kasing-kasing ni Pablo.
Kaya tungod kini si Onesiporos, pag-amot na sa Roma, gikugihan gud yag maayo. Gikugihan gud yag maayo og pagpangita kang Pablo og hingkap lagang gayud niya. Nagkamo kayo ning Roma. Wala nagtudlo ka kinsang ning Pablo. Haman sa mapreso. Gipangita gud gikugihan gud maayo ni Onesiporos. Mao ni tataw karon na kining si Onesiporos usa ni kamaayong higala. Pangitaw jud niya kadtong tao ang iyang pagadasigon. Doon na siya kasibot. Ngayong pangitaon tabangan jud to iyang amigo o iyang tagaan og maayong tambag. Gipakita niya sa pagalingon nga ako imong igsoon. Dili lang kay igsoon kun dili amigo. Mabitaw kiting atong mga kaigsuonan diri bisan mga kalalakihan na kasi sila may magbalan ni kinahanglan gyud abi-abihon ang matag usa. Duolon. Kumusta ka na? Kay anahan nato ihatag ang atong kasing-kasing sa mga igsoon, mga bisita nato wa pa kay mauma na sila. Di ba? Ato gyud ato, kumusta man na? Kumusta man na? Ay ka naman. Kinahanglan gyud ato gyud kugihan. Kay kanang atong gibuhat makadawat po daghan kayong ani niya na. Unya sila po, magtigol po sila mo, abi-abi sa uban. Hantod na mo kuyanap ang pagkamaayo ni ining atong nasod, ining itong baryo, kay tungod nagpugas kita og maayong binuhatan. Unya, wala din mo surrender ni si Onesiporos. Balik kakapoy niya, lalang baktas na. Tubo Roma, pangitahayos Pablo. Wag yan sumusurrender. Mao ni ang iyang pagkamaayo nga amigo. Busa may suon, kailangan magkugihon kita diha sa paghatag og maayo, pagbuhat og maayo sa atong isig katang. Labi na kung ikaw mahimong amigo niya. Dili lang kay ila-ila, kundi mahimo kang amigo niya kayo. Ikaduha, ngayon sa makita nato sa kinabuhi ni Onesiporos, usa siya kahigala nga muhupay, makahupay. Basa na to 16 o sa 18. Mingon din 2 Timothy chapter 1 verse 16 o sa 18. Hinaot kaloy-an unta sa Ginoo ang panimalay ni Onesiporos. Kaya naman, ampo nagis Pablo kay giduaw man siya ni Onesiporos, ampo siya nga hinaot unta nga siya kaloy-an ang iyang pamilya sa Ginoo ni Onesiporos. Kay sa makadaghan ako iyang gihupay. Wala niya ikaulaw ang akong mga kadena, ang akong talikala. Hinaot nga ang Ginoo magatugot unya kaniya sa pagkakaplag sa kaluoy gikan sa Ginoo niya tong adlaw. O ikaw nasayod pag-ayo sa tanang pag-alagad nga iyang gihimo diha sa Efeso. Ningon si Pablo dinhi makadaghan gibuhat dinhi Onesiporos. Wa niya undangi sa makanunay. Iyang gihupay si Pablo. Kaya nang kasakit ni Pablo. Wa sa sala. Ang sala na ilang himong sala nga itong Pablo katong pagwali sa mayong balita. Sa pagpanudlo sa matarong nga pinulungan. Sa pagpanudlo sa matarong nga pagkinabuhi diha isip mga Kristohanon. Apan siya gibilanggo bahay ni ini. Daghay mga suko nga mga tao nga mainggitin kung ikaw nagtuturo at nangangarat na mumuhay ng tama at matuwid. Sama sa atong gitunang ganiya nga ang tibok kalibutan magdumot gid kanimo tungod sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. So kini si Onesiporos nagyod siya makahupay gud sa mga tao nga dunay kaguol, dunay balatian, dunay kamingaw. Iyang gipalig-on si Pablo. Pero si Pablo, kaysa si Pablo, usa ka apostol. Dakong apostol ni siya. Usa ka tao nga naagad doon sa kasing-kasing sa Dios, apan siya gihupay sa usa ka tinun-an niya. Bisan pagkatong gagmay nga kaigsura nato, makahupay sa leader. Makahupay. Mo na nga, bisan tao, gagmay lang nining kalibutan na, bisan pa nining iglesia, gamay lang tao, pobre rata, watay ingon sapi, watay grado, kinahanglan yun makahupay ta nagtong mga graduhan.
Kinahanglan kitang mga gagmay, maoy makahatag nila og kahupay sa ilang kinabuhi. Kinahanglan gyud kana. So gitagbo ni Onesiporos ang kinahanglanon ni Pablo diha sa prisuhan. Dili man pinaagi sa material, dili pinaagi sa pagkaon, dili pinaagi sa kwarta, apan pinaagi diha sa kalinaw, sa kasing-kasing ni Pablo, gihupay kini ni Onesiporos. Unya giatiman niya si Pablo, wa siya mabuhi, wa siya mo buwag, unya labaw pa siyang nahimong maayong nagatiman sa iglesia sa Efesus. Kung maayo ta mo mutambag, maayo ta mo amigo sa ubang mga tao nga dili kailan nato, labaw na gyud nga maayo ta mo tambag, maayo ta mo hupay sa atong iglesia. Manay akong sulti sa mga kaigsunan diri, mga kalalakinan, nga kinahanglan gyud nga kitang mga leader, kita'y makit-an gyud og kining example sa atong kinabuhi. Nga kita gyud mo makita nga dili gyud ta masalawayon, kundi mapaulawan kadtong mga dagkong baba nga nagtumo-tumo og sulti kanato. Busa, kita po mga magsuon, mga miyembro ng iglesia ha, ayaw mo kalisang kung unsay mabatian ninyo sa mga tao na sa gawas, kung kinsa ta, kay tungod na atadiyas kamatuoran. So ato'y kaduha, nga ang usa ka tinuod nga higala, usa siya kahigala nga makahupay sa atong kabugaton sa kinabuhi. Makahupay sa mga problema sa atong kinabuhi. Ikatulo, mga igsoon, ang usa ka maayong higala, usa to'y primero, makugihon. Kugi kita sa maayong buhat. Ikaduha, ang usa ka maayong higala, makapahupay sa mga taong dunay kabugat sa ilang kasing-kasing o kinabuhi. O ikatulo, ang usa ka maayong higala, maunungon. Sakto ba ng Bisaya? Maunungon. Muunong yun. Versikulo 16. Nagaingon. Hinaot kaloy-an unta sa Ginoo ang panimalain ni Onesiporos, kaysa makadaghan ako iyang gihupay, giunungan, wala niya ikaulaw ang akong talikala. Usahay, nagali kahuyang gisulti og mga bakak ba ang sa inyong leader. Mayroon nga, kanas pastor boy, dautan ng pagkatao. Di ba, imong pastor na, uy, di na ako pastor na, uy. Kaya maulaw na ta, na kay tungod, na may patik ni pastor boy. Tamita sa tinuod ba? Okay, so usahay, mauli kakuyaw na to nga, katoy no mga dautan atong pagaunungan, nga katong mga nagbarog sa kamaturan, may atong likayan. Kini si Onesiporos, ni unong gyud kang Pablo. Wa niya ikaulaw. O unsay kahimtang ni Pablo. Bisan pasag na priso, tuwag siya nagpaatbang gyud. Di sama sa mga sulgoon sa atong Ginoong Kristo. Nga nag-ingon ang Ginoong Kristo, karong gabi una, inyo kong biyaan, managan ka mo. Mingon si Pablo, Ginoo, mamatay kong kauban mo, di ko mabiyaan mo. Mingon pong Ginoo, timan ni Pedro, sa makaduhang tuktugawak sa manok, ikalimod ko nimo sa katulog. Dili na mahitabo, Ginoo. Pagkaugma pa, gilimod ko niya katulog, na malikas pa. Apan ang ubang mga tinunan tuan ang lagwang ng atos kabukiran kay mahadlok mo sila maunong ngadto kang Hesus Kristo. Apan sa diha nga kunsaran sila sa balang espiritu, sila gyud martir, namatay gyud sila pinaakay tungod sila nagwali sa mga balita, nabag-o ang ilang kinabuhi, ilan ang gikapot ng mga tao nga naagos kangit-ngit aron lamang diha sa pagwali sa mga balita og sila mamaluwas. Mo na nga kinahanglan kita mga igsuon, muunong gyud ta diha sa eksakto, dili sa dautan. Sa kayuhan gyud. Wala niya buhata kining maayo diha paghupay kang Pablo sa makausa lang, kundi sa kanunay makadaghan. O wala gyud niya ikaulaw ang mubarog sa kamatuoran. Wala gyud. Subo kayo nga naay mo barog lang yapon sa kasaypanan. Mo nay kinahanglan nato bantayan. Kung suod kita nga higala, adto ta mahigala, gyud sa eksakto yung atong baruganan. Dili gyud ta musibog diha sa kayuhan.
So dining pulong nga maigsoon, kinahanglan usa ka maayong higala. Atong mo build kitag atong pamaagi nga kita makakabot gyud sa matag usa nga primero gud maayo tong higala. Unsa may maayong higala nato maigsoon? Unsaon man nato nga mahimutang higala nasa atong mga silingan. Unsaon man. Taganon to sila og sabaw man paniud to, maayo na. Pautangon nato sila kwarta kay arupunan, maayo na. Di ta manulti-sulti dautan sa atong silingan, maayo na. Pero ang labaw gayon nga mahimo kang amigo higala kaniya hangtod sa kangturan kung ikaw magwali sa mayong balita, imong i-share gyud giunsa ka pagluwas sa Ginoo. Kinsa kaniadto sa dili pa magluto, giunsa ka pag-usab, mao nay imong iwali sa imong silingan, sa imong mga anak, sa imong mga kaigsunan, sa imong paryente, mao nay isulti kay tungod mao nay buhat og maayong higala. Aron sila maluwas. Kay kung wala sila kaluwasan maigsoon, tuwa gyud sa kapildihan. Kay nagaingon sa John 3:18, nahukman na silang daan. Gihukman na, nahukman silang daan. Muna nga, milagro lang yun na sila maluwas. Apan kay tungod, buhi pa sila, doon na pagyoy panahon na sila yun maluwas. Kay tungod, makabati pa sila og wali, makabati pa sila og tambag nimo bahin kang Kristo. Og mamatay sila, makabati pa pugod sila. Dili na. So, kitang mga naagis kamaturan, muhigala takan diha sa mga tao, atong ihatag ang pulong sa Dios, ato silang pasabton sa hinay-hinay, bisan sila mga oras nimo, murag iro nga paghagong ka, sige lang, hinay-hinay. Ang iro gali katun-an, no? Paludhunin mo ng iro, mapakamangon mo. Kana pa kang tao na binuhat sa Dios, simo sa iyong dagway, doon na siya espiritu sa iyong kagalingon. So ato kong hinahinayan, mahimutang maayong higala sa atong isigataw. Labi na, kinanglan magpabilintang higala sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ta magpasaluwayon, dining kalibutan, kinanglan makugihon kita diya sa pagsimba, sa iyong pulong, makahupay kita sa kasing-kasing sa matag usa, o maunungon kita siya diha sa atong mga igsoon nga duna sa kabugaton. So, ato ning tuman ang igsoon, buhaton nato ni nga dunay paghupay sa atong isigkataw, dili noong kita mo ay makabalda nila, pandol sa atong isigkataw. Kinahanglan kita mo bakod atong mga taong nahapa tungod sa ilang kinabuhi nga naagid sa sala. So mahimutang maunungon. Apan, dili na nimo mahimo sa imong kaugalingong paringkamot. Kinahanglan primero nga ikaw gyud musalig kang Kristo nga maoy imong manluluwas kay si Kristo mo'y magbag-o sa imong kasing-kasing, alis lang ka kasing-kasing nga bato, alis lang ka kasing-kasing nga gahi, kundi alis lang ka kasing-kasing nga humok o butangan o espiritong bago sa imong kinabuhi aron ikaw makakuha sa dagway ni Kristo nga maoy higala nining makasasala sa kalibutan. Isurrender sa imong kaugalingon kang Kristo aron ikaw mabag-o o ikaw mahimong maayong higala ngadto sa mga tao. Amen? Amen. Magampo ta mag-ison at sa tinan sa atong Ginoo. Lord, salamat ning kabuntagon ng imong pulong. Libre kaayo sa matag pandungo, sa matag usa. Labas kayo ang ilang pagpaminaw. O naagyod sa ilang kasing-kasing, gidawat ang kamatuoran. Kining kamatuoran nga ilang nadawat mo ni makahatag nilang kagawasan. Amen. Tinawat pa, tabangi sila sa pag-usab sa ilang kinabuhi. Diha sa nga sila musalig kang Kristo na ilang Ginoo ug manluluwas. Tabangi sila Ginoo, tabangi kami nga mabag-og yun ang among mga pamatasan o kami mahimong grasya, ganansya. Kami makahatod og mga kaayuhan dito sa isig kataw nga naagos kangit-ngit ning salaning kalibutan. Lord, himuwa kaming maayong higala ngadto sa mga katawan. Mapining among pagampo, diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.